Panginoon, kayo po ay aming sasambahin. Aming hiling naway iyong dinggin. Ikaw ang siyang mabuhay sa puso ng bawat isa sa amin. Karapat-dapat ka sa papurit pagsamba. Sa piling mo, gawing iisa, maging puso't kaluluwa. Nakikita ko ang pag-iingat mo, walang katulad. Ang pag-ibig mo, ang buhay ko ngayon ay may pagbabago, walang pangamba. Pag-aalala, karapat-dapat ka. O Diyos, sa pagsamba, ang pagpupugay sa'yo ibigay. Sa bawat sandali, ako'y magpupuri at magpakailanman ang yapak mo, ang laging sundan.
sa'yo ibigay. Sa bawat sandali, ako'y magpupuri at magpakailanman ang yapak mo, ang laging sundan. Hello, dalay ko ng ngalan sa atong Ginoo mga igsoon. Nasap kining nyohang alagad sa Facebook, The Voice of Truth Pagadian. Magapakigupan kaninyo ni ining higayuna. Alang di ay sa mga atong mga friend, no? Salamat kayo sa iyang ma-notify diha kaninyo ang mensahe or ang ato ang account or ang message karon. Ayaw ninyo si piyata mga kaigsunan sa pagpatalinghog tungod kini nagisgot mahitungod sa mga panalangin sa Ginoo. Ang tema nga atong gisgutan karon is about God's financial plan. Una, ang mensahe naka-address kini ngadto sa tanan nga mga nagtuo sa atong Ginoo. To those who believe God, worship God. So the message of that we take for tonight is for you. So on, para ni kanimo ug kanako. Ilabi na gayud sa mga kauban sa pagtuusab. Ang mensahe nahitungod sa God's financial plan atong pagkatukion ini higayuna aron atong mahibaluan ang kabubuton sa Ginoo mahitungod sa mga material nga mga butang. O ang Dios mga panalangin kanato samtang magasugod kita sa dili pa ko magampo magbasa sa ako sa balaang kasulatan mga kaigsuonan. Dinhi sa Marcos kapitulo 12 versikulo 13 ngadto kini sa unahan. Og ilang gipaadtuan siya sa pipila ka mga Pariseo o sa mga Herodianhon aron sa pagbitik kaniya pinaagi sa iyang sulti. Ug sila nangabot og miingon kaniya, magtutudlo, nasayod kami nga ikaw maminatud-on og wala magsapayan sa tao, kay wala ka man magtan-aw sa panagway sa mga tao. Hinunoa, ginatudlo mo sa minatuod gayod ang dalan sa Dios. Uyon ba sa balaod ang pagbayad og buhis kang Cesar o dili ba? Mubayad ba kami o dili? Apan si Jesus nasayod sa ilang pagminaot, miingon kanila, nganong inyo man akong sulayan, dadi ako kwarta nga dinaryo, aron tan-aon ko, og ilang gidad-an siya niini. Og kanila nangutana siya nga nagingon, kang kinsa man kining dagway og kining nahisulat. Sila mingon kaniya, kang Cesar. Og si Jesus mingon kaniya nan, bayrin ninyo si Cesar sa mga butang nga iya ni Cesar og sa Dios ang mga butang nga iya sa Dios og kaniya nahibulong sila pag-ayo. Amo kini ang pulong sa Ginoo, kampo ta. Among dalaygon og may gugmao nga Dios, salamat na ining higayon nga padayon na usab kami
pamatuod sa imong pulong dinhi sa mga kaigsuonan nga anaay pagtuki pinaagi sa Facebook account The Voice of Truth Pagadian. Salamat nga ang imong alagad maka pamantala na usab niining maong pagtudlo sa pulong nimo. Ug tuguti o Dios nga lamdagan nimo ang matag usa kanamo sa mga pagtulunan or sa mga kahulugan sa mga pulong nga angay namong masabtan gikan niini. Ug dalaygon kasulay katapusan amahan among gilauman ang matag usa makakaton o nga sa higayon sa pagpatalinghog sa mga kaigsuonan, mga viewers, mga followers. Lord, kung adun naman sila mga karamdaman sa ilahang mga panglawas, dunay mga dautan o mga balatian, ayuha sila Ginoo aron nga sila o Dios makapaminaw pag-ayo makakaton sa mga pagtulunan gikan kanimo. Salamat ug dalaygon kasulay katapusan amahan sa ngalan sa among Ginoong Kristo among Dios. Amen. Sa makausap pa mga kaigsunan, we are talking about God's financial plan. Tingali makapangutana kamo nga asa man gikan sa tema, asa man ba bahin sa gibasa nato nga gibasihan ang tema. Although mga kaigsunan ko, padayon lang sa pagpatalinghog, sa tuon. Share lang ninyo mga kaigsunan ang ngadto sa inyong mga friend, kini nga live na to, tungod kay pinaagi niini, mahimo usab kamong panalangin, ngadto sa inyong mga friends. No? O ang Dios mga panalangin, nag-ingon siya nga, kung kinsa magkakaulaw ka nako diha sa katawhan, igakaulaw ko siya sa atubangan sa amahan. Yeah. Apan kung kamo nagamantala, ilaha kini nga mabitik. Apan ang Ginoo maalamon kayo nga atong Ginoong Hesus makaigsoon na hibalo siya nga mga tao nagalimbong kaniya o nagatinguha kaniya o dautan mo to nga mato pa niya nganong inyo man akong sulayan. So unsa man ang pagsulay nga ilang gihimo? Ang ilang gihimo mo kini nga uyon ba alang kanamo nga mohatag kami buhis ngadto kang Cesar. Kanining panahon na mga kaigsunan ko ang Israel na ulipo na siya or na nasakop na siya sa Roma. O ang Roman Empire na ang may role sa universe ni ani nga panahon or sa tibuok kalibutan. So sila ang mga Israelinhon na ilalom sa maong pangagamahanan, mao kana nga nag-ingon nga uyon ba nga muhatag kami buhis ngadto kang Cesar. So kay si Cesar mga kaigsunan mauman ang emperador. O ang mga nasod kinahanglan maghatag sa ilahang percentage or buhis sa ilang income ngadto sa empero nga mao ang Roman Empire. Diin si Caesar ang emperador. So ang Ginoong Hesus wala moingon nga ayaw o wala pud siya moingon nga mitubag og uyon o dili. Tungod kay maalamon ang Ginoo, doon na siya gihatag nga pagtulunan, ingon ba og sa usa ka bala duha ang igo. Okay. Ingon ang Ginoo, tagai ko ninyo og kwarta. Dinaryo ang giskutan. Tagai ko ninyo og kwarta. Unya sa diyang iyang gitagaan, ilang gitagaan si Ginoong Hesus, mingon siya sa nadadaan na siya nila. Kanila nangutana siya nga nag-ingon, kang kinsa man kining dagway, kining naisulat. Ug sila mitubag kaniya, kang Cesar. Ang kwarta, naay litrato diha, naay picture diha, naay dagway.
ug doon na po'y ngalan. Mo na nga, nag-ingon di, kang kinsa man kining dagway o kining nahisulat. Ang tubag nila, kang Cesar. So, ang tubag sa Ginoo, manigingon ako niyo nga, usa ka bala, duhay igo. Si Jesus mingon kadila, nan-bayri ninyo si Cesar sa mga butang nga iya ni Cesar, ug ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios. Ug kaniya, nahibulong sila pag-ayo. So, ang tubag sa atong Ginoo, duha ang igo. Una, ingon nga sila na ilalom sa gobyerno, kinahanglan muhatag silag buhis ngadto sa gobyerno. Apan, sanglit ang ilang kinabuhi, ang kinabuhi sa tao, iyaman sa Dios, kinahanglan ihatag sa tao ngadto sa Dios ang mga butang nga iya sa Dios. Mao kana mga kaigsunan, ang unang punto nga ang atong Ginoong Hesukristo maalamon og dili mabitik sa bisan unsang mga lingla or paglanses. Baluan nato ka mga kaigsunan nga mga katawhan eksperto kayo sa lanses, daghan kay mga lanses. Mao kani na nga mangitag paagi, mangitag pangatarungan, mangitag mga hinungdan aron nga makabintaha. Nining panahon na ang ilang gihimo mao ang paglanses sa atong Ginoo. Apan sa mong lanses nila, igo sila sa tubag sa Ginoo. Ihatag ngadto kang Cesar ang mga butang iya kang Cesar, ug ihatag sa Dios ang mga butang iya sa Dios. Ang sa may kalambigitan niini diya sa kwarta nga gipakita. Kaya man si Ginoong Hesus nga dagai ko ninyo kwarta, dagai ko ninyo coins o dinaryo. Na kang kinsa mang dagway kadnang naa nakasulat diha. So, ang gingon kang Cesar, wala ing na nga naapoy sa Dios. Kung mga kaigsunan ko, sa balang kasulatan, sulat ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 13, nga walay pangagamhanan nga dili gipahilona sa Dios. Ngani pa kung hisgutan ang dagway sa Genesis, ang tao gihimo sama sa dagway sa Dios. Pwede pa sabot, ang tao nga mao si Cesar, nga nasulat didto, mao gihapon ang dagway sa Dios. Kay ang tao na giumol sa Dios ang tao sama sa iyang dagway, Genesis mga igsoon. Kaplagan ka na sa Genesis. Kanya, pwede pasabot sa pagtanaw sa litrato, si Cesar ang na-mention, apan kay gihimo man ang tao sama sa dagway sa Dios, ang dagway ni Cesar, dagway sa Dios. O kung hisgutan ang panggobyerno, ang gobyerno nga nabatunan ni Cesar alang sa pagdumala sa impero sa mga kanasuran, gobyerno nga gipiyal sa Dios ngadto kaniya kay mato pa sa balang kasulatan, walay kagamhanan nga ang kagamhanan hatag kini sa Dios. Walay kagamhanan nga dili tinukod sa Dios. Buti pasabot ang gobyerno ordained by God alang sa pagdumala, alang sa peace and order, alang sa mga infrastructure, dunay buhis nga nakalaan para ni ana, para magamit sa mga naggobyerno, mga tao nga nagalihok or nagatrabaho sa maong gobyerno. Naadiha ang mga tao nga nagaserbisyo gikan sa labing taas nga pangatungdanan hangtod sa labing ubos. Apil na niini ang mga educator, mga teachers. Apil na niini ang
mga katawhan nga gitahasan sa peace and order. Adunay mga kasundaluhan, pulis, uban pa. And that is ordained by God. Atong tukion ang Roma Kapitulo 13. So, iyang pagingon nga ihatag kang Caesar ang mga butang iya sa kang Caesar, buwis kinig soon. Buwis. Apan ang pangutana, unsa man ang butang nga iya sa Dios nga ipahatag sa Dios o ipahatag gustong ihatag nga matupan ni Ginoong Hesus ihatag sa Dios ang mga butang nga iya sa Dios. So na makaigsunan ang pangutana unsa man kining butanga. Tunay nag-ingon nga wala na kinahanglan ang ikapulo. Wala na kinahanglan upiring na lang. Ayun to upiring may igsoon kay di man ihapon. Pero ang tanong, totoo po ba? Tama po ba? Na love upiring ang mga butang nga iya sa Dios? Ang tubag, makaigsunan, ang love offering ay hindi binibilang. Ang buhis ay binibilang. Ibig sabihin, nga, ang mga butang nga iya sa Dios, giihap. O diha sa paghatag, doon ay mga love offering, wala nag-ihap. Hindi sinusukat, hindi binibilang. Ngunit, ang tithes igsoon, giihap. Ang buhis, giihap. Ang ikapulo, siyempre, giingon nga ikapulo, kay giihap. Doon ay nag-ingon nga, sa Old Testament ra daw kining ikapulo. Maman ka na ang ginagmay natunan or mga putol nga pagtuon sa mga ngaral nga nakulangan sa pagtuon. Wala na daw ikapulo sa New Testament. Mga kaigsunan, pila ba ang ibuhis nato sa gobyerno? Kamo mga negosyante, nahibalo mo, pila inyong buhis. Kato mga taas-taas og income, nahibalog pilay buhis. Doon na paghanit tayo gitaw og value-added tax. May tax na, may value-added pa. Mga kaigsunan ko, mao kini ang mga butang nga angay natong tukion pagmaayo. Kaya ang pag-ingon ni Ginoong Hesukristo nga ihatag kang Caesar ang mga butang nga iya kang Caesar ug ihatag sa Dios ang mga butang iya sa Dios, sugo kini igsoon. Sugo nga adunay nagpaluyong silot. Kay ngano ba? Kung kita dili gabuhis, unsa man kaha ang mahitabo sa ato mga patigayon? Unsa man kaha ang mahitabo sa atong mga kayutaan? Amoroso ang mahitabo igsoon. Buhat ipasabot, mandatory nga muhatag og buhis. Alang sa mga negosyante, sayon kaayo mailhan nila, mahibawan nila ilang buhis. Kaya naaman sila yung mga accountant. Oh? Tunay accounting section. Tunay mga nagaihap sa ilang income. Tingali magutana mo, Pastor Joseph, di ba ang gobyerno daw naman po'y mga gitawag og exemption, tax exemption? Oo, tinuod nga doon ay tax exemption. Ang dili makaabot sa minimum nga dapat nga income sa gidaghanon sa maong pamilya. Doon ay exemption.
Pero ang tinuod, ang pangutana, totoo po ba yung sinasabing exemption? Totoo po ba na exempted na ang maong mga tao? Mga kaigsunan, sugin lang mo, exemption lang na sa pagbilang. Doon na exemption sa pagbilang, sa pag-ihap. Pero ang tinuod, naghatag hapon na siya buhis. Pinaagi sa mga pagkaon nga iyang gipalit. Sa mga butang nga iyang gipalit. Automatically, doon ay tax ka na siya. Doon na pagani, value added tax. Kaya nga, ang mga bilihin natin ngayon ay napakamahal. Ngano tungod kay automatically, oo, hindi binibilang, walay buhis nga naka-bracket kaniya nga mao ni magsugod na mo ang buhis ninyo. Wala na kinahanglan na tanaw ng resibo. Ngano kay ang atong mga analyst, mga economists, nasayod sila sa pilay income sa tao o pilay ikonsumo sa tao, sa kada usa sa tao. Muna nga, wala nila ang muubos na gani ni ana base sa gidaghanon nga membro sa pamilya. Ilan na nga gigsim, doon na exemption, wala na siya silot. Gitagaan na siya og kahigayonan nga maulang ni ang imong ihatag na agyapon siya itawag og doon na agyapon siya pag-renew sa iyahang tax. Doon na maglukat siya og sidula o exemption lang. Doon na siya ay kanang gitawag minimum nga bayronon. Pero wala gihapon siya nakaikyas sa mga buhis. Nga naman, ang matag palit niya, matag pamiliti niya, dito na nakuha ang iyahang buhis. Mga ka na mga kaigsunan. So, ang God's financial plan, apil ang gobyerno, doon ay may kantidad nga para gamiton sa buluhaton sa gobyerno. O adunay kantidad usab, doon ay God's financial plan nga iyang isupport sa iglesia. Okay. Sa magpadayon kita mga kaigsunan, doon na kita ay pagpasabot kaninyo mahitungod sa church. Ang iglesia mga kaigsunan ko, gitawag gini siya theocratic form of government. O ang theocratic form of government, adunay mga dispensational design. Sa matag panahon, nga gapahiluna ang Dios og paagi sa iyang panggobyerno. Sa unang dispensasyon, ikaduhang dispensasyon, malayban na lang sa mga tao nga, mga simbahan nga wala mo to og dispensasyon. Pero lang nako, sa akong pagtuon sa Biblia, adunay pag-usab-usab sa mga paagi, depende sa maong panahon. Sa panahon ni Adan og ni Eva, sa maong dispensasyon, kitawag to silang innocent. Sunod ka mga dispensasyon, lahi-lahi ang mga pamaagi o lahi-lahi ang mga instruction nga gihatag sa Ginoo. So dinhi sa panahon sa church dispensation, ang iglesia makaigsunan mao ang gitawag og mystical body of Christ. At the same time, adunay paagi sa Dios sa panggobyerno. Ug ang maong panggobyerno may salapianon nga gihisgutan. Bisan sa panahon sa balaod, gihisgutan ang panalapi. Atong basahon ang balaang kasulatan dinhi sa Mateo, sa Malakias. Sa Malakias Kapitulo 3, nag-ingon dinhi sa versikulo 10,
Dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Og pinaagi ni sulay ninyo ako karon. Nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Kung dili ba, buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit, og bubuan ko kamo sa panalangin, sa pagkaagi nga wala na unyay igong kabutangan, o wala unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. So, adunay gitawag og pag-ihap. Gitudluan pag-ihap, ug ang ikapulong ihap maoy butang iya sa Dios. Pag-ingon nga ihatag kang Cesar ang mga butang iya ni Cesar, ug ihatag sa Dios ang mga butang nga iya sa Dios. Buhis kinigsoon. Buhis alang kang Cesar sa gobyerno nga atong nasakupan niini kita nagapuyong malinahon, kay ang matag magpapatigayon usa ka tao nga maayong pagkalumulupyo ug masinugtanon sa gobyerno, naghatag man sa iyang buhis. Mausab kung ikaw alagad ka sa Dios, kita alagad ta sa Dios, nabilong kita sa theocratic form of government nga mo ang church. Ug ang church, mga kaigsuonan, while on earth, ang tawag niya is triumph. Gitawag kini og church militant. In other words, may dunay pagpanlimbasog. Adunay mga financial system or financial needs nga igapalihok na ini. So, buti pasabot nga ang si Ginoong Hesukristo nagsugo sa mga tao nga suportahan ang gobyerno o nagsugo usab siya nga suportahan ang iglesia. Nga ni ipadidto sa Malakias sa versikulo 9, apil ang gobyerno kinahanglan muhatag og ikapulo sa Dios. Mato pa din sa 8, nakapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Tingali mo yung katao sa Dios, dikit mangawat. Pero ang declaration sa Bible, bisan pa ni ana kamo nangawat kanako, nag-ingon ang Dios. Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo nga ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo og sa mga halad. Kamo gipanghimaraot uban sa pagpanghimaraot, kay ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nasod. Awa, ang individual person gikinahanglan muhatag og ikapulo, muhatag og buhis ngadto sa gobyerno, ug muhatag og buhis ngadto sa Dios. O gani patungod kay superior man ang gobyerno sa Dios, ang nasod kinahanglan muhatag og tithes ngadto sa Dios. Makaigsunan. Ang nasod kinahanglan muhatag og tithes ngadto sa Dios. Sa atong panahon karon, tingali kini wala lang matuki o kaha do nanay mga budget ni ini, pero wala lang kaayo siguro mamatik di sa atong mga congressman o atong mga senador at magbabalaod. Kinahanglan ang gobyerno maghatag ikapulo sa gobyerno sa Dios. Mo kana mga kaigsunan. Ug balik ta alang sa individual. Ang sugo ni Hesukristo ihatag ngadto kang Cesar ang mga butang nga iya ni Cesar, ug ihatag sa Dios ang mga butang iya sa Dios. Kung ang imong ihatag ngadto kang Cesar giihap, ihatag nimo ngadto sa Dios kinahanglan inihap. Speaking about God's government, adunay pattern
Nag-ingon dinhi ang imong ikapulo, ang atong ikapulo. Sayon raman ihapon ning ikapulo. Siguro maingon tingali mo nga, Pastor, unsa magud nato pagtuman ang ikapulo kung wala nimo gikwenta nga income ang tanglad ug ang kamunggay nga imong gikutlo diha sa imong tugkaran. Mga kaigsunan, sugin lang tamo. Ang ato mga national analyst, ang mga analyst o mga nagtuon mahitungod sa pagkaon sa tao, pilay iyang kaunon, nahibaluan nila, ila na kanang na hibaluan kung pila ang konsumohon sa tao. Nga kanang mabusog yun siya or kaha konsumohon nga igo lang makakaon o gamay, igo lang mabuhi, nga dili gid pareha sa uban nga kinan-an nga mga mahalon o pinabusog gid kayo ang ilang pagkaon. Mo kana nga ang ato mga analyst sa ila kining nakita nga ang mga taong kabus o pobre nasa ubos-ubos nga kahimtang nga ang ilang income dili makaabot sa average sa bracket, doon na exemption kanila sa buhis. Doon na exemption. Pero kaya na ako ninyo kaniya, wala gihapon siya ma-exempted. Kay ang mga gipamalit niya, binuhisan naman daan. Matagpalit, matagpamilit, nakuhaan na daag buhis. Mao gihapon kanato, niadto mga tao nga ingon tala nga ubos kaayo kahimtang. Dili siya exempted, igsoon. Diha sa mga buluhaton sa Ginoo, tungod kay sa Dios matud pa niya, nga kung ikaw magpugas, makaani ka sumala sa kadaghanon sa imong gipugas. Kung gusto kag panalangin, magpugas ka. Sa muna nang ginganlan sa atong mga kaigsuonan nga gugma, pansuginlan ko kamo, ang nibisan unsang paghatag nga moubos, nga mo dili mo abot sa bracket sa ikapulo, dili pa na gugma, buhi ang tawag ana limos. Kay ang gugma labing dako. Una nga, alang sa mga kaigsuonan nato nga walay resibo ang inyong income, wala mo'y payslip, moingon dayon ang gobyerno, labi pag doon ay gi-applyan nga scholarship alang sa mga anak, pag-ingon nga, pilay income sa imong ginikanan sa usa ka tuig. O pila man ang bulan nga income sa imong ginikanan. In town, ang akong mga anak nga kapitok-pitok ang mata kay gauna-ahon na sila nabagoy binulan nga income ning mag-uuma. Muna nga, adunay gitawag og pag submission kanang bana-bana nga income sulod sa usa ka tuig. Kung kapila siya mag-harvest sa usa ka tuig. So ibana-bana na lang sa mga bata. Namungutana sa iyang ginikanan nga papila may imong income mun gyud. So ang mga ahensyas kagamhanan sa nakita nila ang kahimtang sa mga kabus, mga mag-uuma, sa kamahal sa palaliton o sa kabrato sa mga baligya, like for example, karon ang bugas tag 60 kilo. 60 kilo, kaon kag lami nga klase sa bugas. Apan ni atong miaging adlaw, nagbaligya kog humay, no 19 birang kilo. Nagbaligya kog humay nga kikan sa akong pagpangani, o ani,
Nagbaligya ko para makabayad ko og ibayad sa mga nagtrabaho sa pag-ani, mga harvester o uban pang maglilihok. So nagbaligya ko humay. Ilang kilo? 18, 19. Unya maubos pa daw to. Pero ang bugas sa merkado 56, 58 paingon sa 60. So naluoy ang atong mga analyst. Muna nga adunay gitawag og exemption ni adto mga wala makaabot sa bracket. Gitawag sila og mga taong kabus. Makaluluoy kaayo. So ang gobyerno wala na mangita og resibo sa ilang buhis nga sa ilang income aron adunay ikabuhis base sa ilang resibo. Apan tungod kay dinhi sa Ginoo makaigsunan ang Dios na sayod sa tanang mga butang. Og gi-require man nga gikinahanglan ihatag sa Dios ang mga butang iya sa Dios. Kinahanglan mohatag siyang ikapulo. Ug ang paghatag niini dili na base sa kinukti-kuti kaayo nga pag-ihap. Kung dili, sayon ra man kayo kay bisan ako magkaon ko ikapulo nako ikasiyam na kong hungit. Ako to ang ika-11 atong ikapulo ato nga dapat ihungit iya to sa gobyerno sa Dios. So imo man ang mahibaluan kung kapila ka mukaon sa usa ka adlaw. So mahibaluan gid imong ikapulo. Pila sa imong pamilya, pila mo kabuk nagpangaon. Mahibaluan man na nimo kapila mo mukaon. So mahibaluan gid nimo pilay imo hang ikapulo. Unya para maniguro ka nga dili siya muminos sa ikapulo. Kinahanglan imo pa kanang dugangan aron dili ka maalakan sa imuhang ihatag ngadto sa bulaton sa Ginoo. O kana maigsunan nga uspon ako ihatag kang Cesar ang mga butang iya kang Cesar ang gobyerno ni. Apan ihatag sa Dios ang mga butang iya sa Dios. Ikapulo ni alang sa gobyerno sa Dios. Apil na ni ana ang mga halad. Apil ng mga opiring. Love opiring. Nga naman, tungod kay dili lamang kay buhis lang ang gipangayo sa gobyerno. Doon na pa sila yung mga tikit-tikit. Doon na yearly nga gitawag og business permit ato na pag monthly unya do na pag inadlaw dahan pagi para lang ma-meet ang gikinahanglan sa gobyerno mo follow ta nga naman ang katumbas ni benefits dunay kaayuhan kung mahatag kag buhis maayong imong relasyon sa gobyerno, maayong imong relasyon sa barangay, mahibaw-an ka nila nga usa ka katawo nga lumulup yung maayong tao. Unya doon na kay benepisyo, doon na kay proteksyon. Ang imong negosyo, protektado. Ang imong patigayon, protektado. Ang imong pagtulog, may proteksyon ka. Ang imong mga anak nga ga-eskwela, ginabantayan sa security. O doon na yung mga pulis na nagtanaw sa mo voluntaryo sila traffic usahay labi pag ting klase ting gawas or ting sulod. Meaning adunay mga benepisyo mao gihapon sa Ginoo baka igsoon akong basahon ha. Dad-an ninyo ang tibok ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Ang akong balay nga giskutan is house of prayer. Simbahan ni igsoon, house of prayer, o
pinaagi ni ini sulay ninyo ako karon. Dili sulay nga panulay ha. Basin curious ka mo ni aning sulay. Sa English, probe me now. Prubahin ninyo unsay mahitabo sa inyong kinabuhi. Sa inyong mapatigayon, sa inyong pamuyo. Nag-ingon din probe me now sa English. Sulay ako ninyo matud pa. Kung inyong ikahatag kini ang tibuok ikapulo ngadto sa tipiganan sa akong balay aron dunay makaon sa akong mga trabahante diha sa iglesia, moibot ipasabot niini. Og pinaagi niini sulay ako ninyo mo na akong gigon nga probe me now. Karon gyud nagaingon ang Dios sa mga panon, kung dili babuksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit, ug bubuan ko kamo sa mga panalangin, sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Di basta-basta kining panalangin. Di masayon kining mga benepisyo, mga kaigsunan, nga gihisgutan sa Ginoo. Kung imong ihatag sa Dios ang mga butang iya sa Dios, suginlan ko kamo, ang saad sa Dios nga benepisyo, adunay panalangin. Walay igong kabutangan sa mga panalangin. Nganong walay igong kabutangan, makaigsunan, tungod kay kini nagisgot may tungod sa kinatibuk-an natong pagkatao. Ang tao adunay gitawag og lawas, kalag og espiritu. Dunay lawas, mukha og luto, nakailag unsay kwarta. Nakabalog unsang mga butang mapalit sa kwarta. Lawas. Ang kalag, dili gakaon sa mga material. Apan anaa kaniya ang mga senses. Anang gitawag o interrelated part of human being. Nadiha ang feelings niya. Nadiha ang test, lamian siya. Doon ay mga nindot nga mabati niya, maramdaman niya sing kinabuhi. Mo kanay walay igong kabutangan, labaw sa tanan sa mga espirituhanong butang, mga igsoon. Nga diin ang kadagaya, naa kanimo malipayon ka. Aduna kay kalipay, bisan adunay mga problema, aduna kay sikritong kalipay. Kung kanina nga usakay gayon, doon ay giingnan ako nga naman nga mga tao, sa kamahal kaayo sa mga ilimnong makahubog, bisan gamay rang ilahang income, mo palit mangyod. Kung masyot na sila panahon sa ilang sweldo, nganong muotro pa man. Makaigsunan ko, dili kini mahitungod sa ilahang giinom. Kay dili man makabusog ka ng inom, unta kung para lang na sa physical, kagutom or kauhaw, tubig ra unta, o tinapay or bugas nga linungag uban sa luto nga sudaan, igo na makabusog kaniya. Apan nga man nga, mangita pa man siya lain. Suginlan ko kamo makaigsunan, dunay mga bahin sa atong pagkatao nga dili mabusog. Og kana maong kalag. Labaw sa tanan, kana may tungod sa espiritu. Meaning, ang taong nagapalahubog, they need something, but they don't know what they are longing for. They don't know of what things that they are longing for. Nangita siya paagi, kay dunay mga kahigwaos nga sa sulod niya, nga gapanganduyo niya. O diya sa diha nga makainom siya pansamantala, kunwari, namit ang iyang gikinanglan. Pero ang tinuod igsoon, ang hinungdan nga nung dili siya matagba nga nung maghigwaos gid siya pag maayo, because his spirit and their spirit and their souls, they need something to meet. Ang espiritu nagkinahanglan sa presensya sa Dios. O ang iyang kalag nagkinahanglan sa presensya sa Dios. Nagkinahanglag pagkaon nga dili sa tinapay.
Nagginahanglan siya kalipay nga mga butang nga espirituhanon nga dili mapalit sa salapi. Mao kana mga kaigsunan, ang uban mag-adik-adik, magmariwana, magsyabu, magrugby, unsa pa. Why? Because they need something, but they don't know what they are longing for. Wa sila kasabot. Mao kana mga kaigsunan ko nga, kung ikaw balik ta kadyot, liko tagamay, kung ikaw nangalagad ka sa Ginoo, palahubog gihapon ka ang tinuod, di wala ka makabaton sa Espiritu ni Kristo. Namo na nga dili ka malipayon sa imong kinabuhi. Wala nga gusto kang mangita kag bino, kay ang spirit meeting ang imuhang gikinahanglan. Nya kanang bino, doon na may pipila ka mga minuto or oras, nga sa diyang mutrabaho sa lawa sa tao, ang espiritu sa mga ilimnong makahubog, mao'y mutagbo, kunwari, pansamantala, kalipay. Okay, balik tama kay Sona. Ako lang tong giliko gamay, tungod kay, ato mangkunang gitunan mga igsunan. Okay, karon balik ta. Speaking about God's financial plan. Gusto sa Dios nga masuportahan ang iyang iglesia. Ug mao kini ang gisgutan sa Ginoo nga pagtigom ka mugbahan didto sa langit. Kay ang nagtigom asa gani ang imong bahandi ato ang imong kasing-kasing. Na kung wala ka mo suporta sa bulaton sa Ginoo, ani ara sa kalibutan ang imuhang pagpaninguha ug ang maong pagpaninguha makaigsunan musangko sa katapusan. Ngano man tungod kay ang mga butang niining kinabuhi mapuslan lamang kung may kinabuhi papud kita. Apan kung moabot ang panahon nga ang Dios mubawi na sa atong kinabuhi, ang pangutana kinsa pa may manag-iya sa mga butang nga imong gihaguan. Ikaduhang pangutana, asa man nimo gitipigan? Didto ba sa mga ngadto ba sa bahandi bangko sa Ginoo nga mato pa magtipig og bahandi dito sa langit? Nan kung ikaw nagtipig og bahandi dito sa langit, ayaw kwintahi ang Ginoo, inig humanimog ihap sa ikapulo, humanimog ikahatag ang ikapulo, ihatag pang uban pang gikinahanglan. Ngano man, ang iglesia dunay mga workers, dunay mga pastor, nga gisugo sa Ginoo, nga gikinahanglan suportahan. Dunay mga iglesia nga sinugo sa Ginoo, nga gikinahanglan masuportahan. Adunay mga workers, adunay mga nag-ampo, nagtukaw alang sa ato mga kalag, they need somebody or they need something nga diin makabenepisyo siya sa mga butang iya sa Dios. Ayaw ninyo kwintahi ang pastor o ayaw ninyo kwintahi ang mga ebanghelista. Sila wala magpatigayon tungod lang sa mga butang aning kalibutana. Apan sila mga trabahantes Ginoo, sila mga katawhan nga nagalihok diya sa gobyerno sa Dios. Busa ang tanan nga inyong gihimo ngadto kanila, gihimo ninyo kini ngadto sa Dios. Ug matod pa sa balaang kasulatan, walay bisan usa ka basong tubig nga gikahatag ngadto sa alagad sa Dios. Tungod kay ang alagad sa Dios nagalihok, nagalakaw man alang sa kahimayaan sa Dios. Ug walay bisan kinsang nagahatag kaniya nga dili kawad ag balos o nga mahimo lamang walay kapuslanan. Kung dili ang matag butang nga imong ikasuporta sa buluhaton sa Dios, pinaagi sa imong pagsuporta sa mga katawhan nga sinugo sa Dios, igsuon ko panalanginan ka sa Ginoo. Protektado ang imong patigayon, protektado ang imong pamilya, protektado ang imong kinabuhi, protektado ang imong mga anak, ang mga sinsi sa imong pagkatao, ang imong lawas kalagog espiritu, protektado, mahimo kang healthy nga Christian, o kay healthy ka nga Kristuhanon, dili ka na mag-abre
sa imuhang patigayon sa panahon nga tingsimba. May panahon ka nga musimba sa Ginoo. May panahon nga sirad-an nimo, biyaan nimo ang patigayon tungod kay imong ihalad sa Ginoo ang imong kinabuhi ug didto ihatod nimo ang mga butang nga imong nagginansya alang sa buluhaton sa Ginoo. Apan kung ikaw nagpatigayon nga wala ka muhatag alang sa Ginoo, na nagpatigayon ka alang lamang nining kinabuhi ug ang maong pagpatigayon ang ing Biblia nagingon, diin gani ang imong kasing-kasing. Diin ang imong bahandi ato ang imong kasing-kasing. Na kung wa ka muhatag sa mga butang iya sa Dios, dili ka iya sa Dios, igsoon. Sad to say, tingali ang uban mo ingon, pandol man ta na, pastor. Igsoon, dili gyud ka mapandol. Malipay ka. Nga naman, mahibaluan nimo karon unsaon nimo pagpahimuot ang Dios. Mahibaluan nimo unsaon nimo pagtipig og bahandi dito sa langit. Nga didto unya imong panundon sa tukmang panahon. Nga naman, nga nang imo mang tagan-an og daghang bahandi kining lawasa, nga mubo raman kinig edad. Dili ni kaabot og 200 igsoon. Gani pa kumaabot mag-80. Askang problemahan na gyud kayo. Apan, bisan unsa nga imong biyaan unya, ibilin ninimo sa mga nahabilin. Ug unsa may imong gasto sa buluhaton sa Ginoo, suginlan ko kamo megson, maura toy mo pamatuod sa imong pagkatao. Busa kung dalo ka, imong gidaluan ang Ginoo, hadlo kag mo asinso imong pastor, udato ang ibanghilista, suginlan ko megson, ang mga apostoles gipanalanginan sa Dios. Wala sila magpakabana sa mga butang ning kalibutan na hinon way hilak sa una, way nabara sa una, walay mga XRM sa una. Nga may yung dato sila. Pero makaigsunan ko, ang ilang kadato ana sa Ginoo. Ang ilang bahandi ito sa langit. Mao na nga sa moabot ang panahon nga sila kuhaon na mato pa ni Apostol Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Why? Ngano nakaingon siya, alang ka na kung pagginabuhi mo si Kristo ang pagkamatay mo ipagdaog, tungod kay gigugol niya ang iyang panahon diya sa Ginoo. Ang iyang bahandi, iyang gigasto diya sa bulaton sa Ginoo, ug nasayod siya nga inig-abot sa maong panahon, iya katong panundon. Apan ikaw, igsoon, kumusta man? Ilang may mong ginansyaw sa matag simana? Itagaan ba ni mong Ginoo? Igsoon, pag hinulsol. Kung balik ang Ginoo karon, wa ka maghinulsol, yang hinulsol ra ba dili ra makaistorya ra. Kinaihatag nimo nga butang iya sa Dios. Suportahe ang buluhaton sa Ginoo. Kaya kung dili nimo suportahan, sama kinig patigayon nimo di sa gobyerno maigsoon. Wa ka mohatag og buhis, do na kay punishment. Wa ka mohatag og buhis sa Ginoo. Suginlan ko ikaw, dili ka magmalipayon. Di ka magmalipayon, guilty ka sa tubangan sa Dios. Bisan pagtabunan kag kwarta. Nga naman, doon na pa'y mga senses nimo. Doon na kay sense of emotion. Dili ka malipayon. Bisan asa lang nimo ni matikda niyo. Puno kas kabalaka, puno kas kahadlok. Sigag kwenta sa imong alakansi, apan wa ka magkwenta sa imong ginansya. Karon ang higayon igsoon. Balik sa Ginoo pag hinulsol ug ihatag sa Dios ang butang iya sa Dios. Dalaygo ng Ginoo. Mga kaigsunan, makita igong panahon. Salamat kayo nga siya gapanalangin kanato. Siya naghatag ning higayona. Usbo nako sa nadungog nimong pulong sa Ginoo kay paghayay mong kasing-kasing igsoon. Ihatag kang Cesar ang mga butang iya sa kang Cesar. Ug ihatag sa Dios ang mga butang iya sa Dios. Imayaon ang ngalan si Ginoo. Panlanginan ka sa Ginoo igsoon. Ngadto sa mga pagampo. Among dalaygon ug mahigugmaon ng mga Dios. Ginoo, daghan kay salamat inihigayon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa kaygayonan nga imong gibuksan ang mga salabutan sa mga listeners, mga followers, mga viewers. Salamat kaayo nga amo ang masuportahan ang iglesia. Tungod kay ang iglesia nagkinahanglag sa lapi.
ang mga misyonaryo nagkinahanglan og suporta. Ang mga taong mibiya sa ilang trabahong material, pisikal nga trabaho, tungod lang sa pagbugtaw sa mga karniro nga sa laag, sa pag-atiman sa mga nagkinahanglan sa pag-atiman. Ginoong Dios, salamat, wala nimo kami pasagdi. Ug alang sa mga viewers and listeners na mahigugmaon sa pagpatalinghog ng mga pulunga, panalangini sila, Ginoo. Sila, aduna may mga paghangyo kanimo, doon ay mga kaguol silang kasing-kasing. Ginoo, hatagi silang kalipay. In the name of Jesus, kung sila doon ay may mga balatianon nga membro silang panimalay sa ilahang pamilya, o bisa mismo sa ilang kaugalingon, Lord, in your name, I pray and I believe nga ang kaayuhan mo abot kanila right now in the mighty name of Jesus. I-release Ginoong panalangin ng mga taong nahigugma kanimo. Lord God, panalangin bisan pa ang mga financial needs sa mga katawhan. Hinungdan Ginoo nga adunay mga kakulangan sa ilang suporta sa imong iglesia. Tabangi sila Ginoo. Alang niya itong mga naghinulsol, dungga ang ilang paghangyo. Tagay silang chance, Ginoo. Ang imong mabuluhaton, ilahang imong panalanginan ng ilang mga patigayon, ang ilang mga panginabuhian, ang ilang mga trabaho, negosyo, Lord. Panalangin, Ginoo. Tungod kay dinha, imo silang gamiton, imong instrumento, nga mapalapnag ang imuhang angging harian. Salamat, kini kipangayo sa ngalan ni Jesucristo among Dios. Amen. Sang awit ng papuri sa'yo, Jesus, sang Diyos, sang mangaral, sang likain sa pagsamba sa iyo. Sang panimla ng pagbabago, patungo sa kaluwalhatian mo, isang pag-asa, paniniwala, sa isang Diyos na katulad mo. Papuri sa'yo, Jesus, sang Diyos, sang hangal, sang likain sa pagsamba sa iyo. Sang panimla ng pagbabago. Praise the Lord, dalagi ng atong buhi nga Diyos mga kaigsunan o salamat tayo sa itong mga kaigsunan nga nagpadayon nagpagsuporta sa maong programa. Sa itong mga kaigsunan nga nag-share, nag-mention sila mga friends, ang Diyos magapanalangin kanyo igsoon. O sa itong mga kaigsunan nga naghatag po story, ang Diyos magapanalangin kanyo igsoon. O sa tanan nga kanunay nga nag-follow, nag-suporta sa maong live stream, ang Diyos magapanalangin kaninyo o sa sunod na po na higayon igsoon. O kung wala lay kakulian sa internet, maka-live ra pod megsoon og ang ato ang magwawali og maka si Pastor si Brother Mark Christopher Katapia og sa sunod pod na mga adlaw igsoon daghan pag magwawali og hinatigson nga kanunay kamo nga magsuporta og ang Dios magapanalangin ka naton tanan og ato lang ni ihuman ang awit igsoon ug mahuman ni kay ato na pong tapuson. Salamat sa'yo.
Praise the Lord, ug dabot na sa takta ang ato ng tapos mga kaigsunan, og salamat kay sa inyong pagsuporta. Again, God bless ka naton tanan.